Ang atong general or main theme karon sa atong kapistahan mao ang Santiago Apostol giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Ang atong patron giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Nya karong adlaw na atay gitawag og sub-team sa may atong sub nga tema karon unsa man ang paminaw aron makabot ang kalinaw. Ana, no? Paminaw aron makabot ang kalinaw. Lingi ay mong tupad. Ing na malinawon ra ka. Malinawon? Kana naminaw na. Ang pangutana lang, kinsa may atong paminawon. Kung arita ni Santiago, mo'y atong model og ni Mama Mary, wa gitay laing paminawon ang Ginoo ra gyud. Ayaw paminaw anang imong tupad. Hapil na ng kuyog ni Musbalay, ayaw paminaw ana. Kuyaw kay na. Sige kag paminaw, labi na nang naa sa social media, kanang naa ang mga businessmen, kanang mga celebrities, kanang mga politicians, mabuang ka. Oh. Nya maguba sa nang imong kinabuhi. Tanawa, sige kag paminaw ana mga celebrities, na mga businessmen, ang unang gubo na color sa imong buhok. Sunod, color sa imong kilay. Hastang imong ngabil, hastang imong naong, apil ng imong internal nga mga organs, ipalaygit ka ana, paimnon ka nagpills, mag-abortion pa, mag-ayudi, daghan kasi sila ipangsulti, ganan genital transplant, no? Hastagod, babae ka, himuon kang laki, laki ka, himuon kang babae, batanon ka ron, tudluan, unsaon, paghikog, na social media. Nya, awayon ka, sama ng mga politisyan, tudluan ka, nga kani, ipa-impeach na to, kani niya, ato ning daygon, kani, kay daghag kwarta, ato ning kuyugan, kaning usaway kwarta, daog-daogon tani, kay sikat ni siya, no? Maunay diha, pero sa kagubot, sa kalibutan, paminaw sa Ginoo. Muna ang Ginoo ningon sa atong ebanghelyo, umari kamo kanako, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan. Nilingay mong tupad na kaya pa? Bugat o gaan ra? Kamong mga asawa sa inyong paminaw, kaya gaan ra ang inyong bana? Na wa naman ko kaalsa pa din. Gaan ra ang iyang batasan, gaan ra handolon ang iyarong mga binuhatan, iyang mga sinultihan. O kamo sang mga bana, sa may tan-aw niyo sa iyong asawa, gaan makalipay ra. Kamo mga ginikanan, kumusta man inyong paminaw sa inyong mga anak? Gaan ra? O na-pressured na mo? Ang mga anak sad, pangutanon sa nato, kamo mga anak, kumusta man inyong mga ginikanan? Gaan? Bugat ra? Ana? Mga empleyado? Ana? Kita rong mga Filipinos, kumusta man ang atong pagdawat sa atong presidente, hangtod nga rin na gyud sa kinaubsan nga ranggo sa mga politicians, gaan ra sila handolon karon? Bugat, no? Kanang malita, gaana o bugat? Bugat kayo. Bugat kay handolon ang malita, no? Kay trillions ang nawa tungod anang malita.
malitagang. Naaro na sila yung mga malitagang. Katawanan kayo kaya mga gipang-akyos nga maoy naapil sa malitagang, mao karoy na naglingkod, mao pa'y kusog kay mukiha, mao pa kunuhay mangita sa hustisya sa atong nasod. Si awa yun. O nang di nala kita maminaw nila kaya makapasubo man usahay. Kapasubo ba? Mo presentar og witness nya mo gastog 25 million hangtod 70 million kanang kada adlaw sa ilang impeachment. Sa 25 million pa lang nilang gasto kada hearing, anang ilang impeachment hearing, moabot nag mga 2.3 billion ang magasto sa 92 days kuno na 92 days nga hearing. Unya ang gipangita ang 125 million nga dili kayo questionable nga spending sa kanini ang confidential fund sa Vice Presidente. 225 million ang gipangita. Nya mo gasto ta og sa diha pala sa Senate mo gasto na og 22.3 billion more or less. Nya ang katong ilang hearing sa didto sa kuan sa dito sa Congress, pila sa kay nagasto ato? Di po parihara sa dana. Di na, mga 5 billion na. Unya, katong last year nga ilang impeachment, maura man repeat performance man Pila sa kay gasto ato? Ibutang ta lang sa mga 5 billion, di 10 billion na ang ilang gasto aning impeachment sa Vice Presidente. Unya, kay doon naman kuno to'y mga reward. Ang nipirma kuno ato, naaman kuno to'y gihatag nga undeclared. So tingali, naasad tos mga 10 billion. 20 billion ngadto sa 30 billion na, more or less, ang nagasto aning impeachment sa Vice Presidente para matagaag hustisya ang 125 million nga iyang gigasto. Mayo ka na. Nganong naingon ana man na ron ang atong mga leaders kay wa maminaw sa Ginoo. Ug unsa may nahitabo, sila nabugatan. Nabugatan na sila, mga Marcos group, mga Duterte's group. Bugat sila karon, maglisod sila katog for sure. Wa sila'y kalinaw. Gubot ang ilang hunahuna. Nya kita sad nga na appeal kay tungod ni aman ta magpuyo aning Pilipinas nga bati na kita og image, bati na kitag ekonomiya, bati na kitag mga karsada, bati na kitag mga pamaliton, bati na kay atong relasyon na apektuhan sad ta, bugat sad. Mao ni resulta basta di ta maminaw sa Ginoo. Ang mahal nga Birhen Maria na karon atong gi-celebrate ang iyang titulo nga Birhen sa Carmel. Ang atong mga apostoles, si Santiago especially, naminaw sa Ginoo, niagi sila sa bugat kaayong mga kahimtang sa ilang kinabuhi, labi na gyud si Mama Mary, pero malinawon kay siya. Kay naminaw mas Ginoo. Unsa may timaan sa taong malinawon? Unsay mga timaan ba sa taong dunay kalinaw? Ana, dili magtingog, no? Ang kanang di magtingog, di man na malinawon all the time. Kana bang mingaw og naong? Ana, di na malinawon kanang balay nga mingaw, di na malinawon. Naa say balay nga saba kayo pero malinawon. Ang unsa may mga timaan nga ang tao malinawon, una gyud kanang mawa ang imong kabalaka. Wa kay mga kabalaka o kahadlok. Nge, lingiyay mong tupad, ina, wa ka mabalaka sa imong edad. Ana, wa ka mabalaka sa imong naong. Wa ka mabalaka sa imong maintenance. Ano? O wa kay ka na mabalaka, congratulations, malinawon ka. Ikaduha, ang taong malinawon, ligon o baruganan, dili mag-usab-usab. Ana, stable ang iyang desisyon. Muna si Santiago, pag desisyon niya nga musangyaw, naputol ang iyang liog, pero wa gyud mausab ang iyang baruganan. Si Mama Mary, pag ingon niya nga, matuman din hikanako ang imong pagbuot, hangtod pagbarog niya dito sa tiilan sa cross, wa gyud mausab ang iyang baruganan.
Naroy ato mga tao, labi na ato mga politicians, mag-usab-usab ang baruganan. Karon Duterte group siya, sunod Marcos group na sad, sunod Pinklawans group na sad. Usab-usab, lingian na sad imong tupad. Ina kapila na nimo giusab imong naong. Ina kapila na nimo giusab. Ay, nasa riuban gausab-usab ang partners kinabuhi. Ay, usab-usab partner. Labi na nato mga celebrities, mga gwapa kay mga gwapo. Oy, hasta katulo, kaupat mag-usab-usab og partners kinabuhi. Congratulations, inay mong tupad, ina. Wa jud nimo ilisi, inay. Nya moingon gani siya, wa gyud oy, ina congratulations. Ana? Kana bitang mag-blessing ko diri ngan Father, wedding anniversary, ikapila, ika-50. Uy, congratulations. Pwede na mo mga matay. Kay pinangga kay nas Ginoo kana bang di mag-usab-usab ba? Kay kani magungwa kay kalinaw, mag-usab-usab gyud mo na ang divorce karon gi-implement na gyud hapit tibok nasod sa kalibutan. Ang Pilipinas na lang kuno mo'y why divorce. Pero ang ato sang divorce bill approve na sa Congress, naa na sa Senate ang atong divorce bill, gahuwat na lang na kanus ana buhion og i-promulgate sa Senate. Nganong naaman ang divorce? Kay why kalinaw. Ngano man? Kay wa maminaw sa Ginoo. Ikatulo, nga timaan nga ikaw na ay kalinaw, kay kusog ay maminaw, mahimo sad kang manggihatagon. Nganong manggihatagon man ka? Kay wa man kay kabalaka. Pero nga kay kwarta, yun ko, hala para sa akong maintenance, hala para sa akong balay, hala para sa akong estudyante, hala. Ana ka, mabalaka man ka, di ka manghatag, eh. Di ka manghatag. Musikin, wa. Na kay 100,000. Nya ko, hala maghimo ra ba ko ato among balay? Hala 200,000, 500,000 na ba'y magasto ato? Ingka na kay kwarta di atin, wa. Pero na ko kay 100,000, lingi ako na imong tupad, na kay 200 pesos. Na kay 200. Og na 200, unsa may sunod? Mo palit nag-raffle ticket, ay. Karon na bala ni Kotob nga July 25, pila na lang kaadlaw, 60 na mo 9 days na lang. Sige yung palit og raffle ticket, kidaghan pa kitag palitono na ang atong halin. Hinay kayo. Gamay kitag halin gahapon, 149 ra ka ticket sa luya. Nya 42,413 pang atong halin, yang atong target 250,000. Wa ba kita ka 50,000? Ngano man kay daghan sa atong mga listeners karon og sa parishioners dili tinuod nga malinawon. Kay kani manggong kabalaka natos kinabuhi mga igsoon sa ato yung usual nga approach unsaon pag tubag ang imong kahadlok og kabalaka, kasagaran ba gyud kwarta. Nagtuog kita nga ang kwarta makahatag og kalinaw. Kinsa din himo ingon ang kwarta makahatag og kalinaw, ta sa kamot. Kinsay mo ingon, wa giniisa ha? Kinsay mo ingon nga ang kakabos maghatag og kalinaw, ta sa kamot. Na ay mga napo kabok. Kamong uban, unsa man inyong desisyon? Mao na. Sakto tong inyong tubag unta nga ang kwarta di gina makahatag og kalinaw. Kagubot ang ihatag sa kwarta, mo na ingos Kristo, paminaw mo nako ay mo paminaw sa kwarta. Kaya kung ang kwarta atong paminawon, magsige lang ginagingon, padaghan ako, patubu ako. Muna bisag imong igsuon, manghuam ni mong kwarta, imo nang butangang interes. Nya sa imong pagbutang og interes, di na hapit kabayad, imong awayon. No? Imo pag yung ikiha, imo pag yung i-pressure, sigahan mo post sa social media. Tungod kay nag 5-6 ka, nya di na siya kabayad. Ang principal, iyan ang nabayran.
Ni utang lang siya 10,000, nabayaran ng 10,000, pero karon na pa siya utang nga 40,000 sa interest na nga 5-6. Nya imo pag yung i-post sa social media ang iyangan, pakauwawa ni mog maayo, imo pag yung pangtiksan ang mga tao nga naas iyang cellphone. Kato mga suod-suod niya, ako kapila na ko gitiksan nga ikaw apil kag kuan ani ana pirma. Luoy kayo, mawa ang kalinaw. Ayaw paminaw sa kwarta. Unsaon ng kwarta, ihatag sa Ginoo. Nya unsaon paghatag sa Ginoo, ipalit og raffle ticket or i-donate. Naman sa ni-donate na to, gahapon ganin, ay ni-donate og 50,000. Nya, wa lang siya mo ingon, ay lang nagtikiti pa der, para lang na sa inyong pista. Nindota. So, kamo mga taga-Compostela, dinhi og sa abroad, suway ko nung mag-donate karon ay nalang tikit-tikit. Di ba? Nyagwa mo ika-donate, ibaligya ang inyong mga butang, mga motor, mga refrigerator, TV. Wa man ay gamit na karon kana mga TV, refrigerator. Kung saan say gamit na inyong refrigerator, nga pulos raman na tubig ang isuod ninyo diya. Ato naman kayo kana mga karne o guban pa, isda, kasagaran na tubig raman. Pagbutang lang mo da galon, nya gusto mong bugnaw tubig, palit mo ay sa silingan, humol ninyo spitzer, inom bugnaw man, wa pay gasto. Gamay ra. No. Ibaligya nya ang halin, ipalit tayo raffle ticket. Or i-donate. Congratulations sa nihimo ana. So mga igsoon, sa atong unang pagbasa nag-ingon diri ang dalan sa matarong hapsay. Pero sa dihang wa na sila maminaw sa Ginoo, mura kuno sila babay nga naglitad-litad sa kasakit kay manganak na pag-utong hangin ray ni gawas. Nganuman, ang ilang kasakit way maayong bunga. Kay og naatas Ginoo, naa man gid ang kasakit, pero ang bunga ana kalipay. Pero magsunod ta sa dili Ginoo, sakitan gyapon ta. Ang nakaapan lang, ang bunga niya, way kapuslanan. Muna karon ang atong mga politicians nasakitan. Pero kung naay ang atong mga politicians nga naminaw sa Ginoo, ang bunga ng ila karong pag-antos, kalipay. Kinsa kay naminaw sa Ginoo sa atong mga politicians, mga Duterte's group or Marcos group? Ambot lang, secret. Mailhan lagi na nimo, kay tuwa sila atong mga elementong akong gihisgutan. Way kabalaka, niya. Sa to? Sunod. Sa to'y sunod? Way kabalaka, way kahadlok, way di mag-usab-usab sa baruganan, o sa desisyon, niya ikatulo, manggihatagon. Tanawa lang, naaba na sa Marcos Group, naaba na sa Duterte's Group, Pinklawas Group. Nya, congratulations, kay bisag mag-antos ka, na kay bunga nga nindot. Ang imong trust rating, taas, positive. Pero nag-antos ka, nya, yawanon ang imong pag-antos, hangin ra, muna negative ka og trust rating. No? Kay wa man kay nahatag sa katilingban nga maayo. Kumusta ka ang imong rating karon dinis parokya? Positive, negative? Sige, suway ko no og survey diha ron igawas nimo kaning ni arong nanimba. Suway survey ba? Ing naunsay tan-aw nimo pananglitan ron. Ako inyo kong i-rate. Unsay tan-aw nimo ni Paderciano, kasaligan o dili? Nya, ay mong tubag dito ba? Ika na bang kuan ba? Nya, ilan ang chikan ang kasaligan? Nya, anaon mo na pag-compute. O pila ka buok ang niingon kasaligan, nya, nasa ingon dili kasaligan, i-total na nimo. Nya, panalita ron, niabot og 50 ang niingon kasaligan. Nya, ang dili kasaligan, 40. So, ang trust rating, net trust rating, 10. Positive, 10.
Kung pananglitan ron ang niingon nga kasaligan na po, unya ang niingon dili kasaligan 50, amo na tawgon og negative 40 ang trust rating. Amo na ilakaron. Si BP Sara kuno ang iyang trust rating latest 26 man ito, positive 26. Unya ang kang Bongbong Marcos negative 27. So labaw dako-dako sa og numero si Bongbong Marcos, negative lang. So inana ba? Suway kuno ko ninyo survey sa akong pagdaa diri sa simbahan nya i-takes lang nako pader mao ni imong trust rating. Ang nag-survey ani ang mga lectors. Tanawa di ba abot nga risluyok. Sige na kog yaw-yaw sa mga lectors. Or ang mga sakristan ba mo'y mag-survey? Pader, mao ni imong trust rating according to our survey. Or ang mga taga-chapel leaders ba? No, taga-chapel. At tuon yung ato bukid, tanang chapel, ang Chapel Federation. I-survey ninyo. Malipay ko ana. Nga naman, magiyahan ko, makapaminaw ko, unsay angay na kong i-adjust. Nindot na eh. Diya sa inyong balay, o sa inyong mga silingan, pag survey-survey ko mo, pag sugo mong tao, kanang silingan nyo diha, unsa man na, kasaligan, dili. Ano? Makita niyo unsa inyong impact sa inyong silingan. Mga igsoon, kung maminaw tas Ginoo ang mahitabo, kita sad mahimong liwat sa Ginoo. Sama sa mahal nga Birhen, sama ni Santiago Apostol, nahimo gid silang presensya sa Ginoo dinhi sa kalibutan.